Nga sa may handa niyo sa inyong pista. Hurot na ay. Kisa gud tayo di mahurot nga kanang invite nimo mang-invite pud bisig wag invite. Dagi na usa ka barangay di hurot largo mo ragi agian og Inyong handa nga po daghan ato. ay di man ta daghan. Daghan ko gi-invite. Nang invite mo sa daghan. Kibaw ka ng Pinoy. Mao lagi na mo gyud nakapal. Mao ganing ako wala gyud ko nagkuan. Wa gyud ko naghanda kay di ko ganag samok. Pero sa mo sa naghanda di man gyud ka maghanda. Wa ko naghanda kay di ko ganag. Duwa ra man ka klase. Kita may pay magluto, kita pa mamalit, kita pay mahugas iguman. Syempre oy, unsa man ka? Ato patanan. Naglagot ko sa mga silingan. Wa ko'y tarungtog, pati sa baa. Oy, sabto na nimo kay pista man. Unsa mo kausara sa katuig day. Oh, tan-awa paminawa ron ninyo. Gabi pa na, Domingo gahapon dapat gipatuog ng tao kay duty ron. Wala na ko ka duty kay wa ko'y tulog. Usa nimo nga wa ka natug. Sa magtulog pa ding sa baa? Di mo sabot sa kaoy kay di mo na ingon kada adlaw gud. Kabaw silang Domingo, dapat na curfew kutob ra jud na alas 12. Di na mulapas kay mga tuog pa ng mga tawo. Di lagi na mahimo curfew bing. Pista man. Oh, pista pag maugma anak. Okay ra dili pista kay ana na curfew. Onya karon gahapon ra man pista, tanawa ron pati sa baa to silingan. Di nagtiwas. Sabto nimo, nagtiwas. Sabto lang gihapon nimo. Sige la batang magsige ra man day tag sabot nga. Gasige na naman tag sabot ani nga duty ta. Ay kay na mo nang atoon unsa na taong ka. Diri lang mo kay naglagot og ganiha ra jud ko gani. Adyo pakauwaw, Tibo ka nang anta dia mga engineer, mga professional, teacher, oh. Wa ko'y labot ko ma-teacher na sila kay dapat graduhan sila magunahuna nga ugma na pay duty ang mga tao. Wa na lang ka duty. Uy, napa dito. Oh, hunya gahapon ra mang pista. Karon magdili ka ra pista. Sabot lagi beng. Kay naa dia ang mga tanod. Hoy gahapon unta dapat ta mo sabot kay pista karon lapas na taon sige gyapon bijuki wata ko diha paghilo mo adyo pakaaw iko ba ako pasumbi namon pakoy buot gud dili lagi ako ba ko na paghilo poro na graduan daggo ay paghilo bay pabuta ko ninyo dire pabuta ko diha pabuta oh no sab dito siya dito A few inches later dahi basta mga gahig bahala ra siya pakaaw maayo wala to dito siya bitaw ate labot ato pakaaw. Di mo siya kibang sabot. Ay, mura mo siya. Wala mo siya professionalism ba? Ano siya professionalism? Ang nanganta ko da, engineer, teacher, tanod, mga professional jud. Uy! Lagi ba mo sabot lagi, guys. Oh! Ito, nakugikan. Unya. Pagkauwag ka dito. Wala dito. Ako dito silang gikasabaan dito. Lagot ikustanan. Ding rabiya bagaan ni maglaong bigan adto man taw kabing uy bitaw niya silingan pag yun silingan baga kay sila naong day kay nangaon sila didto day nangaon sila para pulutan nagluto sila balik nya nanganta sila pati daghana grade horse nya ako silang gisulong dito no pag abot na ko dito may bujuki na lang pug ko ya paguman ikaw na lang pag ko sa lechon kay naglutom sila balik niya na atoy dinuguan kanang paklay shrimp nya with mo to nadugay ko nya padal ka na lang pag kuaning kuan napay gidang pagitihon no nya kadali ka lechon lagi kaning kuan green house ba nangisog ka dito anak gyud dapat jud ay ato kalmahon na tutong ulo di ta pataka og yawit kay tanawa ron mga professional ba ya dapat dili gitay nga ana dapat kamauta mo respeto sa mga tao dili ka takaw istorya ba namaon ka kay mga anak ligo pa kanon ko niya mangguro ka bing ay gamay na kainom po gamay kinindot kay dito bijuke gani sila nagbijuke sad ko sam ko mobalik pa gani kuron na ako sa nihatdan akong anak og pagkaon ha yasa mo